Ang panagna ni Zacarias. Lucas Kapitulo 1 versikulo 67-80. Si Zacarias nga iyang amahan gigamhan sa Espiritu Santo ug mao kini ang iyang gisulti. Dayigan nato ang Ginoo nga Dios sa Israel. Kay mianhi siya aron sa pagluwas kanato nga iyang mga katawhan. Gipaanhi niya kanato ang makagagaham nga manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugon nga si David. Mao usab kini ang iyang gisulti kaniadto pinaagi sa iyang mga balaang propeta. Nagsaad siya nga iya kitang luwasen gikan sa atong mga kaaway ug sa mga tawo nga nagadumot kanato. Mingon usab siya nga iyang kaluy-an ang atong mga katigulangan, ug dili niya kalimtan ang iyang kasabuton kanila nga iyang gipanumpa sa atong katigulangan nga mao si Abraham. Kini ang kasabuton nga siya muluwas gayud kanato gikan sa atong mga kaaway aron kita makapangalagod nga walay kahadlok. Ug mahimo kitang balaan ug matarong sa iyang atubangan sa tanan nga adlaw sa atong kinabuhi. Anya mingon si Zacarias sa iyang anak. Ikaw Juan, pagatawgon ka nga propeta sa labing halandong Dios. Kay mag-una ka sa Ginoo aron imong andaman ang katawhan sa iyang pag-abot. Tadluan mo ang iyang mga katawhan nga maluwas sila pinaagi sa kapasayloan sa Dios sa ilang mga sala. Kay ang atong Dios maluluyon ug mahigugmaon. Ipadala niya ang manluluwas sama sa nagasubang nga adlaw. Nga maghatag og kahayag sa mga tawo nga anaa sa kangitngit ug nagungaw sa kamatayon. Tadluan niya kita kon ansaon nga mahimong maayo ang atong relasyon sa Dios ug sa atong isig katawo. Anya, ang bata nga si Juan midako ug naligon sa espiritu. Nagpuyo siya sa kamingawan hangtod sa adlaw nga nagsugod siya sa iyang pagpanudlo sa mga Israelyenhan.